Gayang buswak, uy. Ganina ra ko nagpaabot dira sa iyaha ba. Madakpan dyan na siya pulis bay, madaot dyan na siya na yung sugal-sugal yun. Grabe uy. Daog na po sa sugal. Grabe bay. Tanaw na to na itong daog tila ni be. Yay! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 minute ra kung panugalbay na ako 700. Easy money. Ay, naana si pare oh. Pre, unsa man daog? Ay unsa pa? Matik. Always daog pirmi. Tara na, paasin na ta. Tara pre, pero tanawa sa akong daog. 1 minute akong gasugal-sugal dito ha mo ni akong daog oh. Tanawa ra gud akong daog pre. Lah, yati ako ni mong modalag sugal pre. Unya, paasin na ta. Sige pre, tara. Pero time para gud pre. Nalang ko iingon sa imuha ba? Di ba daghan naman ko kwartano kay kung manugal ko, the game is always win man gina para sa kuha. Pero murag na madyo ko'y kulang sa akong kinabuhi pre. Daghan kong kwarta. Papalit ako unsay akong gusto pero murag na dyo'y kulang sa akong kinabuhi pre. Ay, ate, unsa ko may kulang ni mo pre nga. Oh, atsap na kay kagkurma bay, kwartahan. Mapalit bisan unsa imong gusto. Tisoy-tisoy pagyud. Unya unsa pa maday kulang ana pre bay? Basta pre bay, murag jud na dyo'y something wrong yun ba nga kulang sa akong life yun. Na dyo'y kulang yun hawang ba? Hawang imong kinabuhi pre bay? Yati kabalon na ko ana. Di ba kabantay ka sa kuan ako'y chika. Chika ang kulang sa imuha. Chika? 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 Murag tama jud ka pre bay. Chika jud kulang sa kong kinabuhi ba? Unya unsa man pre bay? Mangita tag chika? May pa pre bay. Tara, kay murag ka anao na kaayo ko ba? Chika! Chika! Unya pre, unsa man? Ready na imong mga diskarte dira? Awan na, matik na. Ako lagi piko-piko sa akong bulsa ang akong diskarte. Murag kwarta ba? Piti. Unya, tara, let's go. A few moments later. Aminaw ni mo pre, piti-piti jud ka ng chika na koron. Ay unsa pa? Wa man ka kay pili bisag bayot pa. Ay hati ay lang pre ay. Hala, chika pre. Hala pre, mauna na pre. Kalami. Hala. Hala pre, hala pre. Chika.